bukol man. Blok. Oray, laglingot kami nga lingit hapon, pati kilikili kung gana silang. Apa kilikili ko lang kata mo silang mo tigiganam. Silang ko na, napapasami na. Tatangan magsalat tikas jaya, yan, umado kayo nakaraman kayo sopas. Ay, Mike. Ang kayo awit apo na dapay spaghetti, dapay salad sa marunong. Apa yung birthday na ako eh. Birthday to ba yun na parang tanakanan? Ayan, napalakpak apo, dagiti, hampay nagmerienda. Ni Ajay ni kanon eh. Nanawarasan. Nga nawarasan. Awan. Nanawarasan namin sige, maestro, ato yung request yung vocal. At English di bukal? Nora? What is English of bukal? What is English of bukal? What is the English of bukal? Nga kanot English na ti bukal. Napay kita takarumang mo ti pamupagdamagan kasi kadamagan. Nagsakar na. Bukal. Ay, bulbul ko natin. Bukal, bulbul. Ba't ba naganda yung mata bukal, bulbul? Inya ti Tagalog ti bukal. Buto. Wala naman. Oh, ibaga ma. Buto. Di buto. Ay, kamukha niya din. Nagbayagan ka tao tilubong, jakpay ko nakakita ka sa jay. Nakakita ka ti buto-buto. Si kaide. Amoy lisuling ide. Nakutong, kakamaton ti asaw. Kas jay na ti kutong ko ide. Tan natig-ana na magaraw. Kas nagamutan kamot siguro, bes. Sikat yung manggagamaw. Ay, nagsublik karmana. Manggagamod gaya man yan. Gamudang ka nun ni Uday. Nakuputong ba? Ay, urahan ang kumututong nga. Nagamudan na lang, hanan. Never. Kaya tulad kastuyan, gamay na po. No, pinag-uukuman. Si kayo, bisig kayo, natay kayo, sumiksik-si, akpay lang. Natay kami na si kakay ko, siksik-sik. At least maranasak mo teksik-sik. Sige, Rodal. Amo yun yung ding mayaman dataw. Bagi natin ko ato, bimig kinkurina. Napaboy ka daw. Limba ka. Naguyaw lang tiya. Ang apalian hanak mo't nga ako. Native. Hyper. Amo yun isuling nga po. Itatang na naikulong. Naikulong ni tatay ko. Kapay ko na yun. Drug lord. Gusto ka na kutong. Drug lord mo ni tatay mo? Natukhang. Alay, sige. Chismis na to yan. Nalawan nyo man dyan bakit di dyan matayan. Painuwan nyo man tida numapon. Aray na lang. At anya. Natayan! Tugtog kami man. Wala, magkasabili kami man ang matang na. Alay, sige karoon. Atay apo dagiti klase ti bukol-bukol na isuling kiniuding. Kadwa ni Nora. Nakas na rating. Iti ka ni tags laka na rating nyo yung mga place. Kami rating. Routing. Music maestro tapis. Nagugot ka. Salanura, bakit ka? Oo. Dati nga balitan sa rapeng ang natig-anan ka ron. Namata kami nagkas ka siya ikaw. Nagkamkambiyaw. Kapay kita pa si Cake. Na? Singkol. Tanga-tanga ka talbak na akin eh. Alam mo nga pakastama. Paigit na. Naglaing mat, nalaing mat. No puraw mabukal, tambot-tambong. Kuto-kuto na tayo na pa, uy. Wala na yan. Noon na sila nga bol. Kalkal. Kapag kita kalkal lang. Makalkal lang muna yun. Si Kanay, Nora, nakakita-kati na sila nga bulan. Kapag nakita niyo, bitigan nyo na yung Nora. Uy, takot ko. At
subi-subi na kita man eh. Ay, lumabasi man inura, may nulumitaw. Umlak, bes. Umlak matan niya, naumlak ka na tibay sa mabing tanugan tirusa. Pinipasalta. Di ka ninura. Nyamot to ni Nora. Kapay kurang pa nito na 3 lugas ako. 300 daja yan. Kurang ka na. May isang kiss nga readers, madam. May sa kiss ka nung readers. Antay, si kamanta nakapagka sigurado kwartahan. Si kamalabang po. Nanay, dawatom si Bakot. Dato kwartahan na kinakasan na yung nakapag. Napintas pa pag nan eh. Nung napintas ti pag timay sa tao, adok kwarta na. Sige, utangan pa ilaan. Antay, lista. Tadawatan pa ila sa gasot. No na silang mabukaw. Ukaw, ukaw. Nuna tanggal kay bukal ay nukdayta. Nuna sila siya'y bukal kamatis dayta. Nuna kulog siya'y bukal. Pangay mo. Nuna kulog jay bukel. Kuna na dito ay gato. Kulog na kulog. Tapos jay. Kapag isi ka ta, kukung ko naman eh. Trip ko pigilam. Kaya tararamidong mat, kung ibabain kan. Ito nang kababadya lang isan. Sila. Kapag ganyan kulkulugom namin tababa. Ang bingbing ko ang karto. Ay, wag gaya. Sorry ang Sika, kulkulog ka magkasyay. Ang tabinggot to eh. Nalaing kamal. Ang tabinggot to eh. Kita among pakakitaan ka nung nalaing nga kulog ti may isang tao. Kita urat-urat ang jima na. Wala, mapasma ka kukulog. Nung nalpas ka ng kulog, ang kapay kami nagbugbog ka. Ano, di nga mapas matay ma. Ano nga urat-uratan? Sika nga, urat na. Kayaan. Awan pa na itabamag. Kaya na ito urat na ditawang garod. Saray ulit. No, nakulog siya'y bukal. Ibong dayta. No, nagkuti siya'y bukal. Ha? Sikog ka na ko na. May samot kutukutuhan na tayo nato. Nagwapo ka, Jenny. Ayan na. Jenny, na. Sige, tayo nagwapo. Wala tayo. Oh, may na po. Ayan na yung Ay na. What? Ay na. Apa yan? Bari. Kung ano ka pre. Apay kurang samot aji kwa. Ay na. Ang gagkut-kut eh. Ang gagkut eh. Ang tuog ka. Ay na, kore kayo, singkol sa mo dati lakay. Maan, ukarabat mo man. Na-paralyze. Na-paralyze. Ay na, apo, amang nagas kami. Ang bularyo dati ni Suling. Nain paggarabi, mangkat. Anak kaya. Ang takargarupa na dyan likod. Na! Sulang tayo Ang gwapo niyo. Nagwapo man dyan nakakalugungan na. Ay na po, pangamaan. Ay. Ay, kamusta ka pa yan ka? May top jacket mo, leather ka. Pudot. Ha? Halakabsat ka nun ni Nora. Ay, nakapsat mo ni Nora. Ay, Nora. Apo na yan. Papatakay mga nakutong gayam. Yan ang kanyang kal. Yung emo. Yan ganyan. Di mamaw. Sungit nyo na kay dato. Tibugok sa. Sige yung nga. Berteng. Saan isuleng. Dito yung ngayon na dagiti duwat tayo na. Kapag tarayan nyo kayo tatadundog. Ikaya nga mo dito yan ah. Ang pagtarayan nyo tan. Nangay. Nata ni Bes. Bimabakbulan. Hanap mo kag tagtagari. Bitugon na kaday ka. Maganda bumitog datoy. Sa ilalim ng puting sombrero. May kalbong kulay brown. May kakatang. Ito pinang. Ijay tanga mapalay ang pagtarayan na jay. Dito. Na ginakakay. Basta yelo mo. Take. Mura ko naman. Wow. Ginaganyo. Ato iti mayaman. Ay, mayaman. Kawar na. Ano kawar mo? Saan? Apay papana. Malis ka lang. Tunda. Ito Tinalakan nyo lang, nagan. Nagat. Dapat may jisinsos. Nagan, sir. Ben. Tabling mo no benteng. Benteng. Sa tama na gano'n. Ay na!
Aglum-malambang ka tangalakay. Padasam ti umalis na bitugon ka. Uy. Niragan niyo. Dato di kararwak. Kanya na gana. Ganyo. Amuda. Amuda na gana. Bibot. Angkal bibot. Dasawa yun. Oy, gusto ate yun ang kanya tayo. Dalawa. Narawot ato. Narawot. Tutog na daraw. Dua sawa dati adan nakyaw. Damatrisyaw. Gananak kayo. Ada puto yaw. Tutot ko lang ano. Putot. Manong puto yaw. Bawat mali ato'y bitaw. Na? Upat. Dapat balak yung kanayo na. Ay, kurang pa. Na! Ado putot na. Pagpilitan. Sino tipututam kin namin yun, day? Bauga. Bauga. Nalumog ka. Nakatong na to. Nabalik ka pala kita na. Alwagan ka pa nagtutudom. May kanang tabuntot. Nagdil ka imam. Kunala, nalumog ka ka no, sika ka no nakutaw. Ay kuha nagsiksiya. Ang kalawin nga tutunga-tuto di buntaw. Ito na may ganang kabuntunan dita. Sino ti kaya mo? Kabundukan mo yung kapatagan. Kabuntukan. Kabuntukan. Bibisit nga ka. Sika kaya na uday. Alala, akakit ka na. Tidamag, makamano ka pa eh. Ano? Oray balasang ako. Gwapo boy. Gwapo ka na suna. Ay, anak mamate. Aming nga lalaki na talaga gwapo. Lalo na face mask na. Ay, kataman ta face mask mo nga raw. Ay, ate! Pinapo! Napalaw kami ma, napaknaw kami. Nagikot kami. Alam ko lang nurapura ni Santo Ninyo. At nakataro pa na atoy. Sino kalkaro pa na? Nakataro pa na ni Coco. Wow! Coco Martin! Coco. Yang Coco. Coco sayang. Ate nga may isa, kalkaro pa na. Ay, nakarkat pa na ni Sam. Wow! Sam Milbay! Sam Concepcion! Yang ay! Sam Sampeng! Ang panawan na tila kayo, na namatay kan sa amutan. Hampay mo ta. Kanayon ka pa dyan, anak mo garaw. Sige gano'n. Mapalawin nga awisan na karoon di sango. Ang takarot ka niya sa kwan. Awisan. Maday, takarot doon, marigat tayo agpilit-pilit. Sublipat po yan. Pwede yun na big-bag. Ba't kami tibaro dito eh. Awan, ninura lang mo. Panay baro ko. Ayun na. Malimi kayo tikas na nga kabaro. Ang white ubing uding. Manghuhut-hut. Ibusan na kwartame. Tila kay kami. Ato kwartada. Si kami mga ibus kwartada. Sige garaw, maestro. Kaso. No, nakuti, jay bukal, makatog-tog-kan. Nuburaw nga itlog sa sais gaitan. No, nalabagan siya itlog, malat gaitan. No, batik nga itlog pogo. No, bangking nga itlog. Bangking itlog, nakakita ka na. Ang gagawin mo papatay mali siya tatada 300 mo. Nakakita ka, tibangking nga itlog. Haan. Haan, madam. Hampay ka no, hampay ka. Nakakaan ka tibukan na itlogan. Nakakaan kan, tibuukan nga itlog. Madam. Naglaing, nakuwan ka no. Di pandala ka panganam. Jay abalay, madam. Ay, hangag shiship nila kayo na. Bukan nga itlog. Ay, di pa diyan ti bangking nga itlog. Bangking nga itlog. No, bangking nga itlog. Bungaw dayta. Di mga Aji balot. Aji buang. No, bukan nga itlog. Balot dayta. No, buraw nga buok. Uban dayta. Kulot nga buok. Nung nagkulot nga buok.
Ahmad. Armad ka no. Nagbayad pinagibagan. Well. Armad. Islang. Well. Baka balik bayan mo. Balik pa rin makakata-package mo. Well, nangutom Armad. Dahil ha. Madimaw. Apay kinyam mo dahil kinyam. Jay. Yormo mo alang yormo ni Nuramau. Ikaw agtubtubo pa ilan. Ay wow, naubing. Haan. Nangay. Shade. Si Kangay Nura. Nadikin niya ang kulot straight. Natural mga Ay, natural. Kumulot garawd. Kumulot nga umunat. Ay, gas. Skangay mat. Ah, Skangay mat. awan pulos. Ang pingit ang pulos alangan mat. Ay na, tita o no bumakutan adang-adda. Awang garawd. Ang pingit awang. Uri siripaw. Nakita ko na. Nagsabay tanga nagpwa. Nag-shade. No, kulot ya buo. Natural dayta. No, tipik nga bukal. Matani dayta. Tipik waro kang betan na. No, babasit nga bukal sa loyot dayta. No, berde nga bukal balatong dayta. No, kimriit nga bukal. Inya di kimriit po ding. Kimbot. Kimbat. Sila kanya na. Sinaw. Ay. Ang magkano ang pay mga kimbat. Tamurtay. Lamurtay. Madlaw mo ti taga Binalo na. Napay ko na. Ang daayog da. Kasi- Wow. May misang tricycle. Nagtudag sa kahay. Damortais. Kimbalt. Ni Royd ko na ngay katata tiya kaya mo na kinilula na idi nga kimbat mal. Gunjang ka na tatoy ti bakutan niya. Apay nga talaga papamatay. Ikaw, among mo ti bakutan to. Bubukol mo pa di mo may natuyot na. Siyempre, di bakit ko kumugbaw? O di mapan mo dito di mungay na. Ay, inya ti kimbat nga bukol. Mungay kung nata nga maambal. Nyangay mad. No, kimbat nga bukal. No, kimrit nga bukal. Pasas dayta. No, nagalis nga bukal. Nagalis ka bukal. Posible nga di mamaw. Kay kahit ko dati uteng. Kayat mo. Nagimas na tao. Nyangay data mga nagimas. Til mo nang dati ka dumalo ng garte niya. Nagimas. Na. Santol. Di pa nidukang ka mata santulan. Nagalis. No, nagalis nga bukal. Sago dayta. Ay, sabo. No, naburtong nga bukal. Naburtong ka naman nagbukal. Madikmat ang muda kita. Diyan mo naramdaman na tatay, winaamal. Sikap baka nakasay mo. Awang mau. Kita man. Pakakitaan ka, ito ima ka. Ima ka no pakakita natin na burtong. Sige. No, naburtong nga bukal. Tukak-tukak dayta. No, nagatal nga bukal. Kurag mo dayta. Kagaya kurag mo. No, agoy uy nga bukal. Nyangay aja mo tagoy uy nga bukal ka na. No. Kamay ka. Udi. Najagoy uy nga bukal. Buto amat. Mga pakigtot mo tatoy bagat mo. Aja, til layo. Ang agoy uy ajay. Nag-brep. Kung nombrip na. Til layo na. Tilayaw. So mga agoy uy aja. Agoy uy. No, agoy uy nga bukal. Kasoy dayta. Alright, thank you so much. At ako si Bukol. Ayan, nagyaman kami. So this time, may kami ulit ng love songs. Then para po sa inyo lahat. Magandang gabi po.